Sa unang tan-aw, mura og 20 pesos ang usa ka kilo sa lansones nga gibaligya sa kadalanan sa syudad sa Sugbo. Apan kun susihon pag-ayo, 1/4 ra di ay sa kilo ang gipasabot sa dakong 20 pesos nga nakasuwat sa karatula. Mao kini ang naabdan sa MyTV Cebu News Team sa Dan Borromeo Dakbayan sa Sugbo, Hulyo 30. Sa giluwatan nga pamahayag sa Cebu City Anti-Mendicancy Office kun si Kamo, ilang nakumpirmar nga adunay mga vendor sa Dan Magallanes nga nagbutang og karatula nga 50 ang usa ka kilo, apan aduna di ay gamay nga marka nga 1/2 nga gisuwat sa kilid nga nagpasabot nga katunga ra di ay sa kilo ang maong lansones. Kini halos dili na mabantayan sa mga mamalitay. Ang mga surveillance subay sa daghang reklamo gikan sa mga mamalitay bahin sa giingong paglimbong sa presyo sa lansones. Gani kini nga estratehiya o gitawag sa uban nga diskarte dili na bag-o diha sa kadalanan. Usa sa mga mamalitay si Lenbert Del Campo, miingon nga nabiktima siya sa giingong makalimbong nga pagpakita sa presyo kagahapon. Matud niya, nagtuo siyang nakapalit siya og usa ka kilo sa lansones, apan paghatag sa iyang gipalit, gamay ra di ay kini og dili makaabot og usa ka kilo. Ako kainan nga, wala man ikabuto sa kilo. Sila pa nasuko. Hindi na lang makiglalis. Hindi na lang. Pasidian niya sa pipila ka mamalitay nga basahon og tarong ang mga karatula sa dili pa mopalit. Ang laing lansones vendor nga si Brahim Aguilon, miangkon nga nakabantay siya nga adunay pipila ka vendors nga naggamit sa giingong makalibog nga pagpakita sa presyo. Kilo na. Wow. Bantay ka, ito nga. Depende naman sa karte. Kung sa karte, ila, budabod. Bisan pa man siyang pagkumpirmar nga adunay gayoy nagbuhat sa maong pamaagi, matud ni Aguilon nga diskarte ra kini sa pipila. Apan gipasabot niya nga dili tanang vendor sa lansones mihimo ni ini. Gali ang usa ka mamaligya ay og lansones nga si Fernando Bangkal, miangkon nga mobuhat sab siya og susamang paagi kaniadto. Apan iya kining gihunong. Wala, sound na ako suway ko na pero karon wala na. Nagkuha na ko sir kay na may ko sticker ng tibangan. Gituyo pag-ato sa MyTV Cebu ang si Kamo aron masayran ang ilang aksyon sa dugay ng suliran. Gipasabot ni si Kamo Executive Director John Ryan Lumayag nga dili lang pagsigurong hinlo og hapsay sa mga kalsada ang gipaningkamutan sa ilang buhatan, kundi apilo sab ang pagpanalipod sa matarong nga panginabuhi sa mga manindakay ug sa katungod sa mga konsumidor. Karong adlaw nagpahigayon ng si Kamo og operasyon sa pagmonitor sa mga manindakay sa Dan aron susihon ang ilang mga price signage. Matud ni Lumayag, kung adunay makit ang paglapas sa balaod, ilang ipaabot ang maong kaso sa probe team alang sa hustong aksyon. Same ra mo gud ang objective ko sa gobyerno nga dapat mo serbisyo sa publiko ba. Affected mo gud ang public ani. So si probe pud daghan pa siya trabaho pud no. So say dili nila permi matutukan kay daghan sa silang trabaho. So kami nga office mo tabang mi nga total naaman ko detail nga probe nga mga tao. Atol sa operasyon, gikumpiskar usab ang mga timbangan nga nasayrang kulang og timbang ug ang wala na ma-renew nga sertipikasyon. Gipahinumdum sa si Kamo nga ang mga legal nga timbangan kinahanglan adunay balidong city sticker nga maoy nagpamatuod nga kini gisusi og giaprobahan sa dakbayan. Samtang nagpadayon ng ilang pagpatuman sa Anti-Mendicancy Ordinance, gipahibaw sa si Kamo nga duha ka content creators nga adunay kapin sa 1 ka milyon ka mga followers ang gipatawag sa syudad mahitungod sa ilang gihimo nga content nga may kalabutan sa pagpanglimos. Sa usa ka Facebook post, mihangyo ang si Kamo kang Cebu City Councilor John Alcover nga mahimong principal author sa usa ka orinsahon nga magdili sa pagkatug sa mga pampublikong lugar. Dugang sa si Kamo, bisan pa man og 24/7 ang operasyon sa ilang team, daghan gihapon ang mibalik sa mga pampublikong lugar tungod kay wala pay hingpit nga ordinansa nga nagdili niini. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.